everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon, Esquadro! Aron makabawas na sa nga ko sa gidangatan sa duha na akong mga anak. Sige na. Kay delikado basagpan ka niya. Kamatayon ang silot sa maluhipan. Bye, di na to. May agawang binjak. Ay nato! Major Gaspar. Ay umaabot. Importanteng tao sa barkang dragon o mga tao. Maong pangandam na nato. Importanteng tao sa Markang Dragon, Major Gaspar. Oo. O gandama ang iyang mga paboritong pagkaon. Kinsa man siya. Ug unsa ang paborito niyang pagkaon, ha, Major? Uy, kabutangan sa akong kakulba kaniya. Abi ko ba katuog matribukar na akong pagkatraidor sa organisasyon sa Markang Dragon. Salamat sa inyong pagduwa din sa opisina sa Task Force Agila, Misael. Og Siya si Binjak. Inigugma siya ni Glina ang bagway lang nga gilubong human patya sa kagaw nga Major Gaspar. Ikalipay kong naimamad ko ikaw, Captain Clint Ringa, sir. ingon man sa bago, Binjak. Og dawata nga kung pasubo sa kamatayon sa mga hinigugma. Salamat, sir. Mitakilid na karon ang kagaw nga Major, sir. Pinangita na siya sa balaod. Human mag-atubang og daghang mga kaso. Apil na ang kalambigitan ini sa dakong illegal drug trading syndicate. Pabor ka na to ka na bahina. Ilabi na kay bago na ang liderato sa PNP. Wana ang iyang gisaligan nga padrino. Ipanglantawan ko nga nagkaduol na ang iyang katapusan. Husto ka, Binjak. Hapit na siya musangko sa utanan sa iyang kadautan. Ay mo pagkumpiyansa. Kay posible nga mas musamot pa ang iyang kadautan. Og hibawi ninyo. Nga dako usab ang posibilidad nga nagtinguha sab siya karon sa inyong kamatayon. Kay alang niya sa gabal mo sa iyang mga illegal nga kalihukan. Puan nga, boss, eh. Nahibaw mag-usay latest update karon bahin mo. Kayon sa maday, ha, Ringo? Wanted man ay karon kas balaod, boss. Unsa? Ano tinood, boss? Pinangita ka naman karon sa kaubanan nimo kanhi nga mga tiyugyan sa balaod. Sagdi lang. Okay lang. Ingon ana magyad ang panahon. Weather lang. Boss, Ilabi na gyud kay wa na ang akong padrino nga Chief PNP. Si Kuya General Victory Gaspar. Nabatay kay gipatay. mausad. Ay, panay, boss. Ipadayon na mo unya ang pagpangita sa hingalan o binchak. Pondo lang na mo nga sa Baluarte. Kay umaabot ning adlaw ang pinaka-espesyal nga tao sa Markang Dragon. Ha? Ay, usad, boss. Oh, mao ka na, Ringo. Mao di nga pagkaon ng gandam sa taga ko, taga kusina, boss Major. Kinsa na siya, boss, ha? Kinsa mong tao, ha? Boss Major Gaspar. Mao ka na agawang binjak. Karong adlaw ang iyang pag-abot din sa Baluarte sa mga dragon. Mau ba na to? Sige, agawon. Iko na kong i-report nimo. Og murag mong paingon na sila sa rooftop kundi tuwa ang helipad nga mo itupahanan sa helikopter nga sakyan ini. Dagkadyo kayo salamat na nato. Sige, agawon kay daghan pa kong angay nga i-prepare. Sigon sa mando sa kagaw nga Major. Bye.
Nana, nakatugpa na ang helikopter na ng helipad na ng rooftop, Ringo. Uy, hala! Mo na siya ang giingon ni mong importanteng tao sa organisasyon sa Markang Dragon, boss? Oo, Ringo. Baw na siya. Ang atong Pangulo o pinakalabaw sa triad sa Tibok Asya. Nagikan pa sa mainland China. Hehehe. Dakoy akong garbo nga makahimamat siya, boss Major. Welcome sa Baluarte sa Markang Dragon. Among pagyukbo alang nining imong pagabot. Madam Jane, abi man ako gikalimtan mo lang yod sa hingpit ang organisasyon sa Markang Dragon. No. Kana dili may tabo ba? Kaya kana ako love naman na dinhi sa Markang Dalagon. Kanay ka pa, Mityo Gaspal. Ako daling palangga. Ako ka nagkakos imo pa kay ako ka namingaw pa. Giminyaw sab kay ko nimo, Madam Jane. Akong darling palangga yun kaayo. Gimingaw ko nimo. Unsa ka na tuyo mo lang ko, Binjak? Naalang ko ipakita ni mo, Misael. Ha? Unsa ka na? Kadiyata, niya sa kong cellphone. Gipada kinigikan sa akong insider sa organisasyon sa Markang Dragon. Mo ba? Tanaw. Daghan ka na. Ikaw na bahala nga mo scroll down aron imo makita ang tanan. Ambiyaw yung cellphone palihog. Oh, dawat. Niya na po di siya. Nabalik na sa ang numero 1 kagaw nga insek. Misael, nabalik na sab ang bangis nga insik. Ang ginganlan og Madam Ching. Iyag yung gibalikan ang dakong tinubdan sa puntil gikan sa illegal nga duwa nga iya sa yawa. Mupalig-on sila silang organisasyon. Mo kanay akong pagsabot pagbalik na ng insika. Mas mayo nga naaon niya siya sa katapusang engkwentro nga atong ilusad batok nila. Aron wa na gid niya mo balik. Matapos uban kanila ang tanang buhat kadautan sud sa organisasyon sa Markang Dragon. Ug wa na gyud unay mo balik pa. Hapita. Maiyap na lang ang mga adlaw. Nianaw niyang adlaw. Andam ko nang ibuhis sa akong kinabuhi. Matapos lang ang ilang kadautan. Pinchak. Dako akong garbo. Dako kayo nakadungog nga makausan ni Ana. Nakauban ko alang sa bugat nga misyon ang maisog nga eskwadro. Salamat. Apan hinaot pa unta nga mahuman na kining maong misyon. O intak gihapon ta. Madaugon, malampuson, ug dakong buhi. Di man ipinchak. Dakong buhi. Misael, Sila ang mapukan. Sila ang matapos og dili kita. Unta, itugot ka na sa kaykayunan. Nadawat ako ang tanang gipadaan nimo na akong mga dokumento sa akong cellphone, Misael. Salamat kung mao ka na. Dako gyud ikatabang ang insider sa higala nimong si Binjak nga tuwa karon sa Baluarte sa Markang Dragon. Naibalik ang insik ang dragon. Si Madam Ching. Kami pa mo'y unang nakakuha og A1 info kabahin ini. Kay lakip ang taga Intelligence Division. Murag way kasayuran bahin ini. Hinaut-unta nga dili masunog ang informant nga tuwa karon sa ilang baluarte. Gusto ka, Misael? Unsay plano nga himuon niya sa inyong team bahin ini, sir? Sama sa gihapon, gitunala mo ang inyong sugyot. O ginaot nga dili kini mulik. Why leakage nga may tabo?
kung white rider sud sa inyong departamento, Captain Clint Trinca, sir. Misael, Hinaot lang ganoon ta nga wa. diyan po ko nga walang ganoon ta masugli. Og hudas nga akong team nga gipanguluhan karon. Kay siguro gyud nga makaguba gyud kana sa dako ninyong pagsalig nako. Captain Trinca, Gusto kong makisabot ka ninyo ni Binjak. Aron limpyo ang atong pagabuhaton. Tungod kay dakong risgo ang pag-uban unya ninyo sa usa ka dakong misyon. Tungod kay dili man kamo mga otoridad. nagasabot kay ko, sir. Apan daghan kaayong salamat sa gihatag nimong pabor, Captain Clint Trinca, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.